Minahal kong matalunod. Okay, today is May 22, 2024. Karon guys, maong pasiklaban diri sa lungsod sa Matalom, ang bugno sa mga talento sa taga Matalom. Nya guys, mao ni update nya. Suwa dito ka kuan kadyo ka focus kay tan padaplin kay na may murag official nga photographer mga nagpahipi rata maron na tong kuha nya na nakontas nilang doktora Colin Puda atong kan eh ato ang pinakabuotan nga konsihal diri sa lungsod sa Matalom. Okay. Sa mga negosyante di ay hanga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom, welcome ang tanan nga mo invest og business diri sa mong lungsod. Ang lungsod sa Matalom nanginahanglan og mga investor, nanginahanglan og mga negosyante. Ako manginaot nga naghangusanong daghang put up og negosyo diri sa lungsod sa Matalom karong 2024. Okay, May 22, 2024, Eko Pepe, tinaray nga mo servisyo with a purpose alang sa kayuan sa tanan o kalambuan dire sa lungsod sa Matalom.
natin na magsataka. Maghapong nakatayo at napabilag sa init ng araw. Dito sa silangan, ako'y sinilang kung saan natulang ang silangan. Worship your